Pre, tukar pre, saya ko. Sige. Sige. Ano na? Maling malingaw ni si Ikong. Yeah. Oh, bang I'm not a fool, darling, I love you. Don't make me cry. Magpura mo ko. Michael Jackson. Try to leave me. I will surely die. Sige, kung bakit yan. Hey, iyak. Oh, iyak. Boleh ba't yabag? Ha? Lain kayo. Ya. Ano na yabag? Kanina, may saya weh. Puri ka lang, Burki. Membro ka. Tuloy. Handa, Burki. Transfer na to. Aw ako. Okay. Dugay naman isa. Sa tayo, Banda. banda. Oh. Banda siya. Okay. Yabag. Karasan sa dana. Boleh. Napay. Puya. Pulusot. Puya saya weh. Gaganta mo, otro niya pagkat. Kaya kani. Yatag ni. Pagti ko yabag lagi. Sorry ka. Dili, tingkod. Kaya may nisa kay dugay ni manakares ko. Pakuloy. Diyan na kaniya. Puro to. Ayaw sad. Hindi tinuyo eh. Abi ninyo kanis Wilbur dugay nagbanda. Oo ba? Dagang ni katonan. Mo di ay. Oo. Sorry hay got. Dugay eh. Abi ni mo. Kanang gitar. Kaning gitar nako, dugay na kayo na eh. Ya. Di mo gina. Mo di ay kinay tao. O tong mura kag di komportable kay mga amo man. Maniimo mo sila ng gitar eh. Di man imo. Bantog lang. Oh, Ay to Mo na tao. siya. Tao. Turay balbon, mo pa siya nang pudo. mo na siya. Isa kung sa kada request kuha gani mo. Kuha. Jawara. Lagi mo ng gitar. Ako ni lagi. Pinalitan mo. Nay nga no. Bago kay ni. Daki. Bagpo ka na. Mga pila mo mo daka nas mga Mayo sa Oh, bito di siya kamao kay ako man. Di man iya. O si Jeffrey. Kung nasa si Staya, siya si kamao. Ikaw dili. Di sa ko kamao kani ako. Ako kamao, ako maya ni. Ano man Na ako man ni. Kayo ko no. Kamo ba? Ikuan ba kana? Mga tawa mo niya kay bawo mo. Di mo imo kay bawo mo background gay pero sa uya ba? Kumao may siya. Asa Dili nga ka kumao lagi. Hindi man ko diyan gitara. Ano mga tawa mo? Tawa may Iyo mo. Pakiti sa imong kuan. Sige sige. Minahon to be. Sige. Kalilan nimo. Di mo tuo? No. Buhangin. Ayo. Buhangin. Sama siya. Mukuan mo ka sa pog. Sino kanta? Sino tigis gara? Dili man ni muhaom ninyo. Since you will be there, wondering what to do, how to play my role, leave it up to you. My disguise, my smile, Indot no. Mayo. it gives too much away. Ito sa tiyo gitara. Request But me. if we Request, can, request. Request me. Kantahan na sa ikuan. Kantahan na kay. Ay di ko. Buyog. May gina. May nagtingog ni Buyog. Gawhog. hatong Dili. mo ha ba? Hatong hay, pagbuhatog mo. Ano, banda mo na siya gikan sa una. Sige. Sa cruise ship, banda na siya sa una Banda gikan. na siya? Oo. Banda. Kapila Banda kita sa banda. bawat sa cruise ship pa. Kapila ka gibanda. Basa. Banda. Banda ko banda ukot. Banda? Kanta, kamana kanta. Bro, Di. Sige. Di ko. Kanta. ki. Para gitar to ba nga? May mo. Saan ikaw yun? Gitar ba? Okay. Eh, kasagara gid pre. Basta imo si stab. May sa kay ka. Oh, may kayo. Di Yan. mo. Saan lagi na lagi? Kanta ba? Kanta yun. Ang si stab basta di mo. Supak na nimo. Di ka kanawa. Abutan na. Di ko makanta kay kami may gakuyog duha. Sa, Di man siyang panta. di, banda sa, lilay mo banda sa una. Mo lagi niya. Oh, may pa. Nindot kiting yung sista niya. Ang kakanta. Di, lilahim na siya. Santonado kayo. Pareha may kuwan. Asa man? Pareha may kuliti. Ah, Pareha may kuliti kay. Ninutingog may sista. Ikaw Ana ana. nakalipay si Nini ay. Ah, di mo manganta. Di Di, mo banda ay, ikaw na kanta kay. May pa ikaw lang. Mamo may sista. Mga mo yung sista. Mamo na nimo. Muham sa lang basta. Si Ako mo man sa. eh. Imo lang gyapon. Daw lang. Di ako ha. Sige. Kamay kay. Pangandam. Kamay. Lah. Kayatan. Okay. Bagong kitang tugan, ikaw pinangga. Tanggap na. Ja! Lalo marami ikaw lamang. Ikaw
Pagkatuon na pagmahal. Ikaw, trato. Sino? Hey! Kamu nasan? Hey! Sulunga, sulunga. Ito tanong. Nalalas. Sayang. Ibu pre! Well, I wish you change your mind. And I ask you one more time. Paano ni Papa ang gitar ko? Kung ang gamitan. Ay, Dili mo di? Imo, hindi na mo, pre. Ano ka, imo? Laro, ingo ka ba? Nangangkon Hampong pag kami. iya. nanaiming mo sa ni. Pagka, uy, klaro ka dyan. Nangangkon pag iya. Ay! Purbida. Sus! Mini-mini, ning gago.